Naunsa gani imong kilay daya? Buta niya nagkilay, ano yun, duha mo siguro yung pananaw, ano yung kilay, taon sa kong kuan. Ano giunsa man nagimasakit? Natunta nga nantay mo tabang taon sa kong kilay. Imong kilay di ay Lagi nag ma'am, naunsa na niya akong kilay ma'am. Dili naman na makaya og repair ma'am. Pero Daw tayo mo tabang taon niya akong kilay. isa man ay malumong Gwapo ni, bako na. Isa ni malumong kasi kasing nyo dra. Palihog tawag repair ni iyang kilay yung taon. Gigara-garaan jud din taon ni iyang kilay. Mga terapiya niya akong kilay. Ulo jud ni na mauni iyang kilay ng madam. Kay ulaw na Hindi jud nagay ko ganan mo kaon, gitungod sa akong kilay, wala na akong stress ani. Akong kilay taon unsa na ni taon akong kilay. Ug daw tayo mo tabang taon, tabangi taon akong kilay taon. Kung ma'am, di nagay ko halos mo kaon taon ma'am tungod sa akong kilay na hinundan ani ma'am. gawas gyud kay Di na jud ma'am, timo sa akong bana di nagay ko mapakita. Kay burag nahadlok sa akong kilay, kay burag akong trabaho akong demonyo. pila yung Ganun, bayad ka. na. Pila na yung bayad. Gamay ra gud kayo ma'am. Uy, unsa ka gamay niya kay unsa naman ni ma'am nga burag Eh, nanay, para mabasa mag-inot. gatubang akong bana wala na mahadlok na sa kuan noon. Mo nang gid akong gikuan jud gihanyo jud ma'am. Na jud tay maluis sa kuan. Tabangi tang ko ninyo. Tabangi Makadung Nya karon te unsa may nastorya nimo sa imuhang nahitabo karon para makapalo pud ang uban, aware sila. Unsa may mga kagi mga tambag para di sang parehas nimo. kanang tagaan pud nilag kuan nga dili sila magpataka og kanang kuan sa ilang kilay ba kaya sila kabalo unsa jud ang ilang gi kuan sa ilang kilay nya ibutang na nilag barato nya ibutang dain nga mauna nga di day tumao ang gikuan Di ba lahi man gud sa imo kay ang nagtato sa imo is kanang lagi uy kaning durante pud kay tamamba nao gani no. So nagtato ra ba sa imo kay nagtato sa lawas, di ba? gani So lahi pud na ang brow artist o kanang tattoo Tato artist. sa lawas ang gigamit di So, ay. kailangan jud magsusi-susi pug kasunod. ako jud na akong pagmahay kani lagi pong ko ano kanang mga kuan man ta magdaginuta sa kuan ba kay barato ra ya ato ta dito sa mga korporte naman wa naman ta ipakaon na lang nato sa itong mga anak uy mao manggali na Ang nagtato jud na di ba kay tato jud sa oo kanang mga tuay sa lawas gani mao man na ang gibut Ganong naabot man po daw kag patato dito in town. ano ma'am kay kabalo baya jud kaday nga kani excited pug kay ta nga kani ignorante pug kay ta nga takakuan sa layo kay ta sa syudad kay ug duol pa ta syudad ini men ani ang akong bird hungry bird hungry bird hungry bird Abot. Imbes makasave pa si ate siyang kilay, Ginoo ko. Nagproblema na noon siya. Kaya imbes nagpagwapa siya para sa iyang bana, nahadlok na noon sa iyang bana. Saan man sa nga tato nga ang tato gigamit siyang kilay, tato nga para sa lawas, dili para sa kilay. Para sa kamot, para sa lawas, para sa tiil. Wala ka nagtuo. Wala ka nagtuo siguro ang kanang kanani tato artist ni ate nga yang kilay bagtak. Amot lang. Kaya kapalakat kay murag maulian raman siguro na. Murag madala pa siguro na siyang tawal.